Tayo maninyo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, nadalin ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tulol, utsuan wa. Dire na atan. Ay dili utsuan ni. Ikot. Balik at langihan, kaya balik ko. Hindi na sila ako ng ticket. Ay. Balik kayo langihan? Oo. Ay, pwede daw. Kitang gamahanan ba? Dapat na lang. Oo, sige, ayo. Wapo mukha ulit mga ka-idol kay bukal-bukal pang sabaw mga ka-idol oh. Tao. Wapo pa, ang trabaho niya. Unda ka mo siya. Ha? Hospital ba siya? Dali-dali mo gumatrabaho dito. Ala, hindi ko sa dadyo mga galang niya. Lang kasuki, nakapas. Pero pag ano sa oras? Tawa, abot sa oras. Kao. Busog na mga ka-idol, busog na.